sa MUSIKATAWA. Oh, Kinsay Isug Diri. Kinsay Isug Diri. Ikaw lo. Isug ka lo. Ay, gulang na tao ko do. Di ko isug na rondo. Sa una mo isug ko. Ada ka ron di ay. Di na ko isug do. Kaya gulang na ko. Di na ko kasalang do. Apa na? Padapin ano? Padapin dia. Kaya dili na ka isug. Kaya ako isug diri. Musigit pa ko lo. Mangutaan na pa ko kisa isog na sunahan. Kinsay Isug Diri. Kinsay Isug. Ako. Isog ko. Oh, usa. Isog ka? Oo. Yan naman. Isog ka. Nya ako po isog ko. Saman. Samay gusto nimo. Sumbagay. Tikpasay. Pinusilay. Dili ta mag-unay. Ikaw, isog ka. Ako isog ko. Duhat ang isog dire. Wala di na ta mag-unay mga isog ha. Ato lang bulungon tong dili isog.